ang kagalon. No? Muna, matod pa sa Mark 8:34 ug sa Luke 9:23. Pariharon ni sila statement sa man. Nagayon rin, who else? Me. Si Jesus Christ na gano'n. Kinahanglan kung gusto, denial. Kaning pagdumili sa atong kaugalingon. Masama niyong pagdumili sa atong kaugalingon ng soon. Sa to pa, kung naakay disunod nga instruction or kanang master or rules sa usaka institution or sa imong agalon, you have to refuse everything kung unsa nang nasa imong kaugalingon nga dili fit sa mga rules. Kinahanglan dumilian nimo ang imong abatasan nga dili maayo, nga dili fit ni ana nga buluhaton. Imong dumalaan ang imong kaning kaugalingon nga gibati for the sake of your master. No, si Jesus Christ, magingon. Then take up your cross. Sunay pag-antos ang soon. Dili yun nga sayon-sayon ang mahimong disipulo. Dili basta-basta ang soon. Ngalan nga 70 Adventista, mahimong natin ang disipulo. No. Daghan ang nagsimba na membro sa mga iglesia, labi na sa atong kongregasyon, sa atong iglesia ang soon, nga wala pa dyan mahimong disipulo. Muna nga ato ang bantayan na atong kaugalingon kung nahimo na ba tayong disipulo sa ato ang agalon nga si Kristo. Matod pa diri, disciple means to study the life of our master. Kinsa ganito ang ato ang giilang agalon nga master, kinangan istudyuhan nato ang kinabuhi sa atong master. No? Dayon,